Once again, maayong buntag sa tanan. Mingon unta ko nga i-greet imong tapad nga Happy All Souls Day, mga buhi man dita diri. Today we remember our departed loved ones on this once a year special occasion exclusive for them. Karon nga adlaw atong gihinumduman ang atong mga loved ones o atong mga mahal sa kinabuhi nga niuna na kanato kay ikaisa ra ni nga okasyon sa isa ka tuig o special gid kayo ni tungod kay para gid sa ilaha, exclusive for them. Okay? When a person dies, our belief and assumption is that he or she will go to heaven. Kung ang sa katao mamatay, ang atong hunahuna or ang atong pagtuo mao nga kung mamatay ang usa ka tawo, sa langit siya paingon. Okay? That's our belief. Nga whether buutan or dautan, balasubas or dili, we believe that they will go to heaven. Okay? We believe that heaven is a place for all of us. Even the sinner of all sinners is welcome in heaven. Nagtuo ta nga ang langit o sa kini ka dapit o sa kalugar nga para sa tanan. Og bisan ang makasasala nga grabe kay nga makasasala, labaw pa sa tanang makasasala is welcome in heaven. In the gospel today nga atong nadungog, Jesus talks about eternal life. Naghisgot si Jesus bahin sa kinabuhing walay katapusan. He clearly said that those who hear His word and believes Him who sent Jesus will have eternal life. Ningon si Jesus nga kung kinsa kuto ang mamati sa iyahang pulong ug mutuo sa nagpadala kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. Take note, if we base it on our gospel this morning, there are two things needed to receive eternal life. Number one is to hear God's word, and ikaduha, believe on the one who sent Jesus. Naay duha ka requirement to receive that eternal life base sa atong ebanghelyo karong kabuntagon, that is mamati sa pulong sa Ginoo and mutuo ta sa nagpadala kang Hesus. If we meet those two, we will receive eternal life. But God reminds us today that we should not take our lives for granted. That we should not waste our time on this earth on useless things. Apan nagpahinumdom ang Dios kanato karon nga kabuntagon, labi na sa ato nga niya pa sa kalibutan. Nga dili nato i-take for granted ang atong kinabuhi. Nga dili nato sayangan ang atong kinabuhi sa mga walay pulos nga mga butang. Amen? We have a lot of things going on with our lives. Dagan kayo mga panghitabo sa atong kinabuhi karong panahona or all over the years nga milabay. But the question is, are the things that we are doing right now in our life, is the goal of that to receive eternal life? Apan, despite sa mga butang nga atong gikabisihan sa atong tibuok kinabuhi, ang pangutana, kana ba nga mga butang nga atong gihinahimo karon sa atong kinabuhi, ang tumong ba na para makadawat ta og eternal life? Or eternal repose? Take note. Kung unsa na imong ginahimo karon sa imong kinabuhi, is the goal of that to receive eternal life? Kung in short, panglangitay na ba na ang imong ginahimo sa imong kinabuhi karon? Or pang eternal repose ra na? Yesterday we celebrated the Feast of All Saints. And we learned about the life of the saints. That we should all live like the saints.
walking in holiness by doing works of mercy to the least of us. Kagahapon atong giselebrar ang piyesta sa mga santos o atong nakatunan nga ang mga santos kinabuhi sila og Dios non nga kinabuhi pinaagi sa paghimo og mga buhat sa kaluoy ngadto sa mga labing ubos ng mga tao. Our good works should be coupled with a consistent relationship with God. Amen. Ang atong mga maayong buhat kinahanglan nga aduna kini kauban nga consistent nga relasyon sa Ginoo. Dili pwede nga magkinabuhi ka nga naghimo lang kag maayo pero wala kay relasyon sa Ginoo. Dili pod pwede nga naa kay relasyon sa Ginoo wala ka naghimo og mga maayong buhat. And that relationship starts with believing in God and accepting Him as Lord and Savior and hearing and meditating His Word day and night. O kana nga consistent nga relasyon sa Ginoo magsugod na when we accept God or Jesus as our Lord and Savior nga atong dawaton ang Dios nga atong manluluwas sa atong kinabuhi. That's where the relationship starts with God. And meditating and hearing His Word day and night. Pagtuon sa iyang pulong, adlaw gabi. Joshua 1:8, meditate the Word of God day and night. And if you do this, you will live a prosperous life. Nobody is perfect in this world. Walay perpekto nga tao diri sa kalibutan. Even our departed loved ones are not perfect. Bisan katong mga loved ones nato nga miuna na, dili to sila mga perpekto nga tao. Maybe some of them died nga napay mga bit-bit nga mga sala nga wala pa na pangayuag pasaylo, or they died young, or they died of old age, or unsa pa nga mga rason. Maybe some of them died without knowing Jesus. Basin ang uban kanila namatay sila nga wa gid kaila Ginoo, or they died with a desire to know Jesus and hopefully live a Christian life when they were still alive. Or basin ang uban sa ila namatay nga naay pangandoy nga makaila sa Ginoo ug magkinabuhi nga Kristohanon kung nahatagan pa sila og chance nga mabuhi. And that is why us who are here today, who are still living, let us take this priceless moment that we have to live and walk with Jesus. Amen? Mao na nga kita nga nay-adiri pa karon sa kalibutan nga who are still alive and kicking, dili nato i-take for granted ang atong kinabuhi, but instead atong puy-an ang atong kinabuhi, kauban ang Dios. Ignay mong tapad, kauban ang Dios. Kauban ang Dios. A lot of people would say, okay naman ko sa akong kinabuhi. Dili na ko kinahanglan og relasyon sa Ginoo. Basin, magpadayon magyapon kag kabuhi. Kung walay Ginoo. Pero lahi ra gid ang kinabuhi nga naay Ginoo. Pangutana ganin ay mong tapad nga naka-experience sa iyang kinabuhi kung unsay ang klase sa kinabuhi nga naay Ginoo. Di ba layo ang inyong opinion. Lahi ang tubag. Tungod kay lahi ra man gyud ang kinabuhi nga naay Ginoo. Og naglakaw og nagkinabuhi diha sa pamaagi sa Ginoo. To follow Him all the days of our lives, to do His will and obey His commands. Pagsunod sa Ginoo ug sa iyang mga sugo, pagtuman sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi,
hinaot nga kita nga niya pa diri karon sa kalibutan, mauunta na atong himuon. Di kay kalas-kalas ta sa atong kinabuhi, sigirag panglibak, sigirag taya, sigira o overwork, na overpahangtod nga na overpatig, or sigirag laag-laag, or dilig simba, og Domingo, og Miyerkules, sigira higda-higda, hangtod manggahi na lang na imong likod. Di ba? Musugod ka sa langit, gahi imong likod. Ay San Pedro nga nung gahi imong likod. Sigira wag higda god. Ha? Or mga batanon, sigirag lipay-lipay ang kahibalaan. Sugot mo mora na inyong kahibalaan sa inyong kinabuhi. Sigirag hubog-hubog. Sigig party-party. Mura bang naikaamot? Mura ba siya? Ha? Sigig socialize. social reagi. Ha? Sahay, we are so much focused sa mga butang sa kalibutan nga we think nga mao na gid ang atong kalibutan. We think nga ang atong purpose sa kalibutan igo ra mo mata og buntag, mukaon, maligo, matrabaho, pagkahuman mouli na paggikan sa trabahoan. Tapos pahulay, mata na pod pagkaugma. Abi natog maura na atong katuyuan sa kinabuhi. Tinuod na atay mga individual nga mga purpose sa atong kinabuhi, but the general purpose, ang katibuk-an nga katuyuan natong tanan is mao ang pagkinabuhi sumala sa pamaagi o kabubuton sa Ginoo. That's why adunay kanta nga nag-ingon, the reason I live is to worship you. Ingon ang Dios in Psalms 150 verse 6, let everything that has breath praise the Lord. Ang tanan nga naay gininhawa magdaig sa Ginoo. Pataas kamot kinsay nagginawa. Pataas kamot ang naay ginhawa. Ang wa nagpataas ambot sinagtinga na. So kung naa kay gininhawa, buot pasabot nga you have a responsibility to live like God and with God. Sa giingon pa ni Father Azul kaganina sa devotional nga kining atong gihimo karon, okay? Panglangitay na ni. Kining atong pagsimba matag Domingo, matag Miyerkules sa langit, maura gihapon ni. Kada adlaw ng simba dito. Mao na kung di ka anad nga magsimba, nga napakadiri sa kalibutan, laayon gid ka dito sa langit. Ha? Laayon gid ka. Kay ngano man, di man ka anad. Sa langit, wala na may mga kwento, di na ka manarbaho dito. Di na ka manarbaho, dili na ka maglaag-laag. Sabi, laagon po nimo nga puro raman hayag imong makita. Wala na may mga view dito, nga mga bukid. Siguro na yung mga bukid nga nindot, pero di ka naman dito maingon nga maglaag-laag ko diri Lord. Magsilpi-silpi ka dito, dili man. Ang imong role sa langit, ang atong role sa langit, magsimba o magdaig sa Dios. Amen? Mao na lagi, kung di ka mag-practice karon diri pa kas kalibutan, pag abot dito sa langit, tayan gigagyod. Kung kabalo pa lang ko nga ingani dira day gyapon diri sa langit, may palagig nagsimba na lang ko ba? May palagig di na lang ko sigig tan-aw og live stream. Hey, kung kabalo pa lang day ko nga ang akong mga akong tithes and offering naa man na diri sa langit na paingon, may pag nag-tithes lagi ko ba? Tanawa, may pasila karon diri, grabing enjoy kaysa ilang invest sa langit. Ako, wa gyud bisag piso. Panglangitay na ni. Ay, nung sa nung gihandom di ay, pang imperno hay, aka mo lang. Ha? Mo na nga I encourage you nga digid na to sayang-sayangan na tong kinabuhi. Ayog sayangin na imong kinabuhi, sige kasuko, sige daladala ng mga unforgiveness, ng mga pagdumot, mga silos-silos, unsa pa na diha. Sayang-sayang kasi imong kinabuhi.
kanindot kisa kinabuhi. Ha? Life is beautiful. Matod pa ni Louis Armstrong, what a beautiful world. Di ba? What a beautiful world we have. Tungod kay hinatag ni sa Dios aron kita matrain, okay? Mahasa nga inig-abot nato sa langit kung magkita-kita na tatanan dito. Hopefully, kani nga grupo, walay mabiyaan diri ha. Basig na highway to hell diri. Hinaot dita mangandoy ana nga highway to hell ta. Nga ma-imperno ta. Ang ato yung focus, langit gyud. Kabantay mo nga habog gining altar. Nya namo sa ubos. Tungod kay it teaches us to look up. Nga mo tan-aw ta pahangad. Tan-aw ta sa taas. Ano ba? Hebrews chapter 12 verse 2, look unto Jesus. Asa man si Jesus? Nasa ubos, nasa taas? Nasa taas. Hangad yun. Di ba? That's why we are staring at heaven. Tungod kay this world is about heaven. This is just temporary. Temporary ra ni ang tanan. Kanang imong kasakit, kanang imong kalisod, bisan kanang imong pagkahayahay, pagkakwartahan. This is just temporary. All those things are temporary. You cannot bring those sa langit. Matod pa ni Dikuntoto, dato ka kaayo, nga tao, daghan kay ang imong balay. Unya, kung mamatay ka, unsa man imong balay? Ano rakadak ko? Square na ipasok pagig kuno ka, bisan pa kunog dato ka kaayo. Di na magmatter ng mag-arsa sa imong lungon, ipasok jud ka or ibundak ka dito sa lalom. Unya kung daghan kuno kag sakyanan, bisag mga sports car pa na pila ka millions na imong pagpalit ana, pag mamatay ka, ang imong sakyan kana raging Starex. Starex ni St. Peter, ha? Starex ni Buliusos. Unya grabe pa nimo panghinambog sa buhi pa ka nga, daghan ko sports car, wan gini Bugatti na V8 nga engine, pila na millions kayo. Grabe pa ni labay-labay, drive pa ka diri sa hinguog, pakusog-kusog para mapansin ka. Mapansin mangyapon ka kana sa inig mamatay na ka, kana inig procession ba? Kana hinay ba kay na simpre mohunong gid mga tao, mapansin gid nimo mutahod pa. Di ba? Mao na nga wag itay ka panghinambog diri sa kalibutan. Ha? Bisag unsa pagkakabantugan diri sa kalibutan. Pero kung mamatay ka, abogra ka. Ha? Ignay mong tapad, abogra ka. Abogra ka. Gisulti ko na aron not to degrade you but to remind you to always live a life of humility. Ha? Nga magkinabuhi gitaw kinabuhi nga mapabsanon. Ay sig panginambog. Kuan kay ko, kahit kay ko karon. Ako pasad. Sigag dala-dala na ng mga unforgiveness. Dalon ko ni hangtod sa kong kamatayon. Dito ta maghusay sa langit. Nadawbig imperno di ka paingon. Nang imong katay mong gidumtan to sa langit. Unsa man mo, mag-video call na lang mo. Maingon itong imong gidumtan. Mao na diha. Allah. Ayong kalas-kalas eh. Always paningkamuting kanang to live a life nga peaceful, maayo ang imong relasyon sa imong mga silingan, sa imong sikataw, sa imong mga kauban sa trabaho. Kung estudyante ka, paningkamuting maayo imong relasyon sa imong mga classmates. Ano ba? Kamo mga banag asawa, paningkamuting ang inyong relasyon sa inyong bana or asawa diri sa kalibutan, paningkamuti nga maayo gid na. Kay pag-abot sa langit, di na ra ba ka maingon dito nga, uy, ako man misis, dili na ra ba ka maingon anak. Kay ingon ang Biblia nga inig-abot kuno sa langit kitang tanan mga anghel na ta. Mga igsuon na tang tanan dito. Ay, Father, grab ko ni nga chance kay mintas di pa mi igsuon diri. Grab ko ni Father kay. Pero ayaw ninyo i-take advantage po da. Ingon si Father kay kuan ko no, pag-abot sa langit kay
igsoon na lang kong tanan, manguyab kong daghan, mga asawa kong daghan. Tugangan ko ni. Di ba? Ayaw, sad. That's bad. Okay, sa giingon pa ni Father Dindo a few weeks ago, katong nag-attend mi og kanang seminar o symposium dito sa Tanggob. Ningon si Father Dindo, nga life is short. That is why make the most out of it. But eternity is long. You should prepare for it. Mato pa ni Father Dindo, ang kinabuhi ko no, mubo ra. Mauna nga, i-enjoy gyud. Okay? You can do what you want. Okay? Enjoy. Pero, ang kinabuhing walay katapusan, perting taasa kaayo. Mauna nga pagpangandam niini. Ha? Sa atong gospel kaganina, nga there is no death. After niini nga kinabuhi nato dire sa kalibutan, sa gingon ni Bishop, nga we will just transfer to another place. And that place is heaven, wherein we will enjoy the resurrection power of Christ. Wala na'y sakit, wala na'y pag-agulo, pagbakho, kundili kinabuhing walay katapusan na lang. Mao na nga pangandaman nato ang langit. Amen ba ta? Na ignay tapad, pangandami ang langit. Okay, basi wata kabalo, basig taod-taod, nanay mo graduate. Or unya iniguman simba. Ha? Wala ko ningo nga taga diri kamusad bitaw kay gusto sa ninyo lipay sad mo da. Pangandami ang langit because again, this is everything here in this world is temporal or temporary. Because our final destination will always be heaven because it was God who created us. And all things that belong to God will always return to God. Ang tanan nga butang nga iya sa Dios, mupauli or mubalik gid na sa Dios, mauna nga importante kaayo nga aduna tay relasyon sa Ginoo. Kay kung wa kay relasyon sa Ginoo, di gid ka ilhon sa Ginoo nga iyaha. Kadungog mo sa gospel kagahapon nga gilain kuno ang mga kanding ug ang mga karnero. Ang mga karnero naa sa tuo, uni ang mga kanding nga naa sa wala. So asa man ka, dito ka sa tuo, dito ka sa wala. Ikaw magpili. Pili ana karon kabuntag, karon nga adlaw. Hunahuna asa man ka? Dito ka sa Ginoo o dito ka sa mga kanding? Katong mga kanding ra ba, himuon ra ba tong papait? Lami ra ba ka ng papait or kilawin nga kanding? Mao na nga start that relationship with God. Sugdi ng relasyon sa Ginoo. Kunya katong digsimba or talagsara kay mo simba tungod kay nakabase ihang pagsimba kung unsay dagan sa panahon na pagsimba dito sa panahon. Ha? But sugod na magsimba, hinahinay ba? Hinahinay ka mang, Lord, panglangitay man di ay ni akong kinabuhi. Balik na ko nimo. Tungod kay there is no greater joy than to be in the presence of God. In Psalms chapter 16, verse 16, it says, "For in the presence of God there is fullness of joy." Adunay hingpit nga kalipay kung nga naa ka sa presensya sa Ginoo. And what better way it is to do that, to have that relationship with God and with His people. Di mo malipay nga makita ninyo inyong mga kauban kaniadto nga dugay na wa nagsimba na balik. Di gid sila kalipay, wa sila ni-react. Ha? Pader, ngano pasimbahon pa man to pader nga di matug tights. Sagdi lang good, agbuot ka mo dagbuot, so taga BIR day mo di ay. Accountant mo ni Jesus. Mao na nga dako kayong kalipay sa gingarian sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo mobalik dia sa Ginoo og kana ato mga departed loved ones, even if they are dead, bisag patay na sila, but they continue to intercede for us.
That is why nga ayaw mo ka ng agkakurat or ka ng agbidlion nga kanang moingon nga nganong ampo-ampo man mo sa patay nga nganong mga liupo man mo ni kuan nga iampo ka ana. Gi-explain na ni Father kagahapon nga ano man nga kuan mag-intercede ta sa mga santos on behalf for us. Because they are not dead, because they are alive. Amen? Kanang inyong mga ngalan nga inyong gisubmit sa papel, every time nga naa mo sa misa, okay? They are here with us at the table of the Lord. Baka bantay mo kanang basahon before sa holy ug uban diha sa mga panon sa mga anghel ug sa mga saksi sa langit. Kana inyong mga departed loved ones, they are here with us. That's why holy, holy is the Lord Almighty. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Because they too are singing, holy, holy is the Lord Almighty. Sila pod, mo nilang kanta, yung gitawag nga, unending praise. Walay katapusan nga pagdaig. O speaking of pagdaig, bisag kato dayon kuan, katong during sa praise and worship, murag tuod, unya, 20 katuig na nga Kristohanon, murag lang pag tuod, praise and worship, practice na mag praise and worship, ilihok na yung mga kamot. Pag yung ambak, di ba, sa gingon ni Bishop nga, mahimot ang bakakon, kung kanta tag lukso, niya di ta mo lukso, ipataas ang kamot, di po ta pataas atong kamot. Mahimot ko na tang bakakon, ana. Because we are declaring, because in heaven, maurag po itong buhaton sa Ginoo. Di ka, sa gingon lagi gaganina, kung di ka ana diri karon, laayon jud kas langit. Mingon lang Ginoo, laay day diri ha. O diri ka Diri ka gawas sa portahan. Ikaw puli ni San Pedro. O ikaw diri. Ikaw na pag duty ron. Pero dito lay ka mag-duty sa mga kuan. Dito sa mga notorious nga mga kalag. Okay? So that is why sa atong tema karon nga kabuntagon, there is eternal life in God. We believe not on reincarnation, but we believe on the resurrection, pagkabanhaw. Meaning there is life after death. Lahi man ang reincarnation kaysa Egyptian man gud na nga pagtulunan nga kun ang usa kuno ka tawo mamatay, ang iya kunong kalag mo transfer dito sa laing tao or sa mananap. Nasugot ka, imong bana nga namatay, mobalhin dito sa baki, ganahan ka. Or kanang maingon ta nga kanang nay maglupad-lupad nga kaba-kaba, kanang di ba? Kanang after kanang unay mamatay nay magkaba-kaba. Hala, akong bana. Sugot ka imong bana kaba-kaba. Sugot ka imong parinting nga namatay na himong naglupad-lupad ra. Na himong paro-paro G. Sugot ka. Kung di kong sugot, oy. Pagsuguta ko ba? Di ba? Or mobalhin sa laing tao. Mana ang pagtulunan sa reincarnation. But in Christianity, there's no such thing as reincarnation. There is resurrection. After this life, we will again live to the life that God has prepared for us. And that is eternal life. If you don't want eternal life, please tell me. Kaibutang teka sa eternal repose. And again, to have eternal life, you have to hear the word of God and you have to believe God who sent Jesus. Amen? Palihog Banindo.